Hugot nga gihimakak ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro nga gihold sa mga otoridad sa Estados Unidos si First Lady Lisa Marcos atol sa gihimong working visit nini ngadto sa Amerika. Si First Lady Lisa Marcos, mga kabombo, niadto sa US aron sa pagtambong sa Meeting of the Minds sa Estados Unidos o Manila International Film Festival nga kalihukan. Matod pa ni Presidential Communications Office Secretary Castro nga dili tinuod ang nag-circulate sa social media nga gihold si Lisa Marcos fake news kuno kana. Ayaw daw mugtuo ana mga suking tigaminaw. Gidugang pa ni Castro nga naabot si Lisa Marcos sa Manila niyadtong pagka-Lunes mga alas 5 na sa buntag. Pero mangutana lang ko, kinsa may nagpalupok aning balitaa nga gipugnan kuno si Lisa Marcos ngadto sa Estados Unidos mga suking tigaminaw? Kung dili man gani kini tinuod, nganong misingaw maning balitaa? Kining ako ang mga kabombo pangutana lang. Nangutana lang ko. Kay daghan man gud ang mga nangutana usab kung tinuod ba nga si Lisa Marcos gihold ngadto sa LA sa Hilton Hotel tungod kay giingong kuyog sila ni Paulo Tantoco, 44 anyos, kinsa namatay tungod sa giingong na overdose kuno sa drugs. Kinahanglan nga maklaro kini. Kinahanglan nga maklaro ni kung tinuod baning nanggawas nga istorya nga giingong, mogamit ang termino nga giingong kuyog si Lisa Marcos og si Paulo didto sa LA, mga suking tigaminaw. Matod pa sa nanggawas nga balita nga namatay si Paulo Tantoco niadtong pagka-March 8 sa Waldorf Astoria Hotel sa Beverly Hills, California, USA, giingong na overdose kuno mga suking tigaminaw. Onya, giingong, mugamit gyapon tag termino nga giingong. Allegedly, dugay kaayo gipahibaw ngadto sa mga otoridad ang pagkamatay sa biktima. Milanat pag 7 ka oras taas agud. Ngayon niabot man og 7 hours before gipahibalo ang mga otoridad. Kung tinuod man ganit ni, nganong dugay man gipahibalo ang mga otoridad nga naay namatay. Bataa pa ning Paulo Tantoco, 44 anyos pa mga higala. Kinahanglan nga motingog si Lisa Marcos ani aron maklaro kung unsa ni katinuod para once and for all alang sa katinawan sa tanan nga nag-atang aning balitaa mga suking tigaminaw. Mao man gud ni ang gihimo nga rason sa mga supporters ni Duterte nga aron kuno nga ma-cover up ang nasinati ni Lisa Marcos ngadto sa USA, gidali-dali og dakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron ma-divert ang issue. Aron ma-divert ang atensyon sa mga tao, mga suking tigaminaw. Namatay si Paulo dito sa Waldorf Astoria Hotel sa Beverly Hills, California, USA, March 8. Gidakop si Rodrigo Duterte diri sa Pilipinas, March 11. Tulo ka adlaw, 3 days ang nakalabay ni gawas ang matod pa giingong warrant of arrest ni Duterte. Nganong muingon man kaning mga supporters ni former President Rodrigo Duterte nga tungod kay nahold si Lisa Marcos ngadto sa Amerika, hinungdan nga gipadakop dayon si Duterte aron dili mahibaw-an ang nahitabo ni Lisa Marcos. Unsa may koneksyon? Unsa may koneksyon mga suking tigaminaw nganong mosulti man ang mga supporters ni Rodrigo Duterte ani? Nga hagbay ramana nga giplanuhan sa ICC nga dakpon si Duterte mga kabombo. Nga timing lang tingali oy. Nga March 8 namatay si Paulo Tantoco o nya March 11 pod gidakop si Duterte.
tulo ka adlaw ang nakalabay mga suking tingaminaw. Kagahapon na ay activity sa Cathedral Museum. Nga diin nitambong si Cebu Archbishop Jose Palma. Sila si Governor Gwendolyn Garcia o si DOT Secretary Attorney Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco regarding sa pag-uli sa mga pulpit panels sa bulhoon mga suking tigaminaw. Gidool ang mga reporter sa staff ni Attorney Frasco o gipangutan nami kung unsay mga pangutana namo. Akong gingnan nga mukuha kong reaction ma'am ni Attorney Cristina regarding sa nag-circulate sa social media nga na-hold sila Lisa Marcos dito sa US. Apan ang tubag sa staff ni Attorney Cristina nga ayaw lang nang ipangutana, dili lang na ipangutana. Mao ni iyang istorya nako katong babae nga staff nga tambukon, staff ni Attorney Frasco, Attorney Maria Esperanza Cristina Garcia Frasco, mga suking tigaminaw. Hangtod karon wala pa mitingog si Lisa Marcos regarding ani. Mas maayo man god nga gikan gyud sa horse's mouth ang tubag o dili gikan ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro. Kay wala man si Castro dito sa Amerika atol sa mga panghitabo mga higala.